Be, bono no kutsilyo be. Uy, agoy, nibalik sa kuha. Ikaw daw, tira daw ba yun? Ako? Oh, sa kuha man ipadulong. Kuha ni mo, uy. Dito ipuntirya sa kalaban. Guys. Alam bay na igo yung naong bay. Asa man kutsilyo ato bay. Patay. Balik ko bay kinisirit bay. Sakit na kayo. Ayun na suwata bay, daghan kinagbuan bay, wati bay. Tatawa bay. Wati bay. Dabay, naibog sa kuang wati bay. Dabay, ningangan ng wati bay. Lala. Makigliks tulip sa kuha bay. Patay. Kamu dito ng ato tay ha? Inukuron bi. Tukag di ko kusog mo dagan. Kusog pa ni sa motor. Ala, di ko kunin siya sa kuha. Dagan ko. Bilo. Pull engine. Gukod. Bitan ako sa side mirror, bi. Wala kayo sa kuha. Buyluhan. Yagi na itong lupad. Wala, sakyanan. Sa ilalom ta, magibis sa ilalom. Wala, asa naman to siya. Agara asa bruha, oy, si Babo pa ni Agi. Bro, si Piat siya, kawa sa kabantay nga naday billboard. Patay ang tuko, nipilit ang tuko. Sakita na ni, uy. Puti na may dakuan ni kong wait. Laman na ka itong mga watiha to. Patay. Kusgana na ako eh. Bangag man.